Bitaw salamat di ay sa mga time nga imo kong gi-replyan, sa effort nga imo kong piraw-pirawan ginagmay ganon. So thank you so much no ganon. Crush gihapon ta ka bisag na kay uyab. Just Leo Mariwar. Welcome back sa ating YouTube channel. No more sa Center Vlogs! Ayan, so for this video, everyone. Tsaka bag na. Hanggang tikog na. Pungko-pungko sa buhok ba? Wait, tantango na kami. Lipong ko day. Hi everyone! Maayong gabi sa tanan. So, ayan. So actually guys, di ako sabay na Liza for today's video. Ayan. So gikuha ko niya sa mga. Kaya nga mong balay ko, giguba na zay ganina. So na-demolish na mong balay. Hindi na akong kwarto na puno na sa mga gamit dahil kita dito gitambak kay ang igbaw sa akong kwarto is semento man siya. So wala siya giguba. Ang dinas kada ka na may giguba sa kwarto ni mama, kwarto nilang bayot ganon. So nangatog sila karon, way atop bayot ganon. So dili mahatlok kay bukat tag kaliwat. Di ka daog uho dai. Charot na. Nangutan sa ako ano kuno dugay na kuno way upload. Okay, I will talk to you. Magbuot ha. Wa kay upload yan na busy lang ko sa mga butang abi nako og ako na. Mga butang abi nako og siya na. Katawa ang mga uyab. Para! Yung mga ganon, diba? So actually, ana lang ang kinabuhi, Zay. Naman siya yung mga butang wata kasabot og ngano, diba? Usahay ganin ang mga utana pagid sila, diba? All things happen with a reason. Wow! Yes! Tanang butang mahintabo, daghay rason or naay rason, diba? Gibuwagan ka kay tungod may lain siya. Gibuwagan ka kay tungod di na siya ganahan nimo. Gibuwagan ka kay tungod putot ka. Wag ka damay. Buti na lang ang tangkad ko. So gusto ta ako magtagalog na Zay kaso murag mas lamig ang gurog Bisaya kay medyo murag dahan kog mayaw-yaw. Sana lang so ningsod lami sa kwarto nila isa kay nag-on mi sa electric fan. Then mo na to ning gawas mi karon kay nag-continue ko sa vlog. So wala man gusto gasan ng kwarto mo nga diri ko sa kusina day na. As you can see day mga rep sila day. Napoy lamisa ng abat naglingkod. So mo na to everyone. Mo na to all things happen with a reason. Actually katong nabisi ko, katawa ko ka vlog, actually, naay mga butangan ning abot sa ako ang kinabuhi. Ning abot siya, ganun. Ning abot siya sa akong kinabuhi, then I don't know, og siya na bagyod. Siya! Kanabang gasalig kay kaniya sa chat, tungod sa yang mga good night og I love you, di ba? Salig kay kaniya, pero at the end ay, biyaan ragi hapong ka. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba... So, akakasabot og ngano, nganong gibiyaan ka. Basin, og na siya ilain, di ba? Basin gigamit ra ka, ganon. Wata kahibaw, di ba? All things happen with a reason. Di ba? Bitaw ana lang ang gigugma da. Ana nandiyo na ang love life, no? So we don't know talaga. Pero dapat dawato na to kung sa mga ang mahintabo. Di ba? Kalisod kay gukdo nimo ang isa ka tao kung di na jud siya ganahan nimo. Di ba? Lisod kayo gukdon pa nimo ang isa ka tao og na siya laing gusto, di ba? Then po kay muluhod ka siyang atubangan, magmakaawa, na sana'y balikan ka. Mahirap yan. Baka babalikan ka lang para panakipbutas sa panahong di na siya magiging masaya pa, di ba? So, yun na nga, Zay. Paningot ko, kaway electric pan, piste. Electric pan, tos kwarto day. Yung mga ganon. Kapoy ko, yun ko. So, sabtas ako na yun. Ay, yun ko ba? Si Jason. Look. Ulok. The moon is so beautiful as you are. Ay! Baby boy! Sa niya, i-shoutout ko na siya sa last. Siya dyan ang always ako i-shoutout sa akong vlog. Oh my God. Actually, gigamit ra po na ko siya. Cha! Ako talaga nang gamit. Mamagay ko reply, bugkot. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako Tagay! Paano? Wala reply, tagay agad. So, ayan everyone, i-share na ako sa inyo nga ganina. Gikapoy dyan kong pinabawagang bongga. Actually, muna nga karon niya, medyo karon pa ako naka-vlog. Kaya ganina god, as you can see, as you heard, di ba, gi-istorya na ako. Ganina pa lang dyan, sugod pa lang nga video. Giyaw-yaw na ko ninyo nga. Giguba among bay. Actually, gipasiminto na mga haligi kay lisod na. Basik igbalik sa mga kusog nga bagyo o kita na nang magkamang. Diyos ko, Ginoo ka. So, mo na to everyone, kay medyo nakakwarta-kwarta may ginagmay. Mo to nga naplanuhan na mga
Pasiminto ang among mga haligi. Ganun. At least haligi lang isa. At least ligo ng haligi, bahalag dunot pang atop. Yung ang ganda ng haligi nyo. Tapos pag muuwan na kay tuo, o iyahin na po tag-sound balde. So ano to everyone, mo to ganina nga wow ka vlog. Mag-vlog man ta ko ganina nga nagtrabaho mi pero medyo busy gid siya dai kay wabi ako cameraman diri kay akong cameraman tuwa sa Libagong. Auto sa Suba, si Beauty. Ayan. Yung akong gipailailan ako sa inyo katong sa una na akong vlog diba. To ganina nga gahakot in taon ko og baras, ganoon yung mga hinalo, graba, ganun day. So, tabang. Oo, tabang. Labor. Labor ko ba yun sa kanang, kaya akong uyuan man kay may nagpanday, siya may panday, din akong papasad. So, moto nga kanang, ako may gihimo nilang labor. Para bang, tigakot sa mga kanang, tigakot sa mga baras, graba, mga inanan tayo. Pero I'm so very happy naman kay, wala man tayo uyab. Wala tayo gikabisihan. So at least man lang ang laay nga panahon pulihan og butan, no? Butan kay kanang adlaw kay tabang sa mamaray tabang. Ay ana bet tabang ya totod gayug load. Ana bet jud na. Para na mo nami silingan ana. Shout out sa mo silingan no. Muhugas kuno hay na day. Taod-taod, mana kay 20. May po mama, hugasan ng bata. Nagamay naman hugasan. Nalapan naman ng bata. Wow, it's a miracle. Pag may pera ang nanay, mabait ang anak. Wala kasing panglod. Yung mga ganun. Muna tayo everyone, update for today's video. So, din na ako patas-an ang akong yaw-yaw no. Kay murag glass 9 na sa gabi. Karon rin taon ko naka-vlog o ginagmay. So, hopefully ganahan mo ni Ani. So, kung wala pa yung taon ka nakasubscribe sa itong YouTube channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell all para sa updated ka sa akong mga bagong video. Ayan. So, I hope nga maka-upload na sad ko tomorrow. Basin, ana. So, nakoy lakaw na yung mama to ko palumpon. So, God, thank you. So, hi X, shout out to you. Pagamping. Natay na ko. Pero ang ako yung crush na, akong crush diha. Pagamping kita dong. Ay! Ang di marok gano'n, ma-appeal dyan dyan. Basta happy naman tapos ma-appeal dyan yung buwang. Oh, so shout out na sa akong crush diha, no? Si Kuan. Saba Akura. Akura. Sige. Wow. Ay, okay, wawanta. Bitaw. You're beautiful. Awan sa to. You're beautiful. Paka-orom na siya eh. Nahira dyan yung buring-buring. Ablok na siya eh. Wala pa tayo ka na. Kamuray na Diba? ka. Sagay na ba? The moon is so beautiful. As you are. So, shout out to you, no? I miss you, char. So, salamat di ay sa mga butang nga imuhang gihatag ka na ako, char. Replyan na Bitaw, siya. salamat di ay sa mga time nga imo kong gireplyan, sa effort nga imo kong piraw-pirawan ginagmay, ganon. So, thank you so much, no? Ganon. Crush gihapon ta ka, bisag na kayo, yaw. Char! Just me, mariwar. Way mawa, jud, no? Mudi jud mausab. Ikaw, ragyud. Bega, bye, oy.